Gana ba na sa ako, te? Nak, di na kinahanglan lalisan pa. Naa may Biogesic. Pareho ra sa isog kung magpaayo, pero maampingon. Maayo gyud ang alagang Biogesic, ma! Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal naming nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Hi, Daddy Delphine Geronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 capsule. Ang MX3 capsule ay may clinical study na low in sodium, cholesterol, and fat-free. Tested and proven ito. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ipabilin nga tagsa ka metro ang gilayon sa tawo o ang gitawag nga social distancing aron malikayang matakdan sa COVID-19. Usa ka pahinumdom gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Para sa mga lumalabas ng bahay para magtrabaho. Laban lang, laban lang. Araw-araw na tinataya ang buhay para sa pamilya. Laban lang, laban lang. Para sa inyo ang panlaban na lumalaban sa germs. Pride Antibac. May germ knockout action. Kills up to 99.9% of germs tested. Nagtatanggal ng dumi't mantsa. Para sa pamilya, para sa kalusugan. Laban lang. Pride, ang labadang malinis, palaban sa germs. Pride, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ako si Ramsey Tangkonsyan, usa ka architect. Nakahibalo ko nga dili gyud malikayan ang tensyon ug kakapoy sa trabaho. Pero dakong tabang ang akong pagtumar sa MX3 capsule na pulo na katuig ron sabay sa saktong pagkaon og ehersisyo. Mura na og himan ang MX3 capsule sa akong kinabuhi nga nagapahimo kanako nga mas maayo pa nga architect ug mas maayo na bana sa akong asawa ug papa sa akong mga anak. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Usara ka tawag nimo, text o chat lang. Problema ning gaan kasubo, kalipay na. Ablihin na ang San Miguel, Philippines sa nimo. Sa beer call kuyog ang barkada. Pag-beer call sa kabay, pag-beer call sa kabay. O kalami kaayo, Pale Pilsen ko. Pag-beer call sa kabay, bisag kanus-a, way biyaay. Pag-beer call sa kabay. Drink responsibly. Beer call muna tayo! Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Panahon sa takdanay, naa poy takdanay sa balay nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay girekomenda sa Joy Antibac nga naay gahom sa safeguard. Mutangtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikan-an, pag Joy Antibac nga naay gahom sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kintab na to the max. Starwax ang number one floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaban og tubig, mobalik kasinam ang salog. Starwax, Starwax, wax. Kintab na to the max, max, max. Starwax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay. Ang atong petsa karon, petsa 18 sa bulan sa Hulyo, tuig 2021. Okay, sa gihapon ako mo paabot sa akong pagyukbo sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang tibuok gyud staff, no? Dinhi sa maong istasyon nga ato pong mga kasama, no? Radyoman sa RMN Dipolog. O sa atong naa sa technical side, puros na to ni mga igala amigo. Okay, si kasamang radyoman Danny Luod o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sa fans club, di na nako panghinganlan akong pagyukbo o paabot sa atong adlaw o pag-create kaninyo og maayong adlaw sa Ginoo. Okay. Sa tanan nga nagmonitor karon, nagtan-aw o naminaw sa gahanginan akong pagyukbo o akong pagpaabot, no, sa maayong adlaw sa Ginoo kaninyo. Sa tanan, no, sa tanan yung nagtan-aw, no, nagmonitor. Kaya di na nako mahinganlan. O by the way, sa miaging Domingo, kung siguro matingala ng uban, uy, kuan man to, gibalik ra man to, no? O, replay ra to sa miaging Domingo kay wala ta naka-live gyud diri sa istasyon, no? Basta replay gani, but pasabot wala ta diri, no, sa istasyon. Okay. So karon nakahigayon ta mo nang makauban gyud ta ninyo. Okay, personal, no? Live, no, si Veritas. Okay, naa pa ba ko yung limtan? Ah, naa gyud. Okay. Atong pagyukbo usab, no, sa atong halangdong obispo. Okay. Most Reverend Severo Kaermari uban na sa tibuok niya kaparian. Dinhi sa maong diocese, no, sa Dipolog. Sama pananglit, no? Isa lang akong isgutan ang atong Bible director gayon, no? Si Reverend Father Ramil Curong ug sa tibuok mga kaparian nga naa diri sa maong diocese ug bisan dili sa maong diocese, no? Okay, akong pagyukbo ug pagtahod kaninyong tanan ug akong usbon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon na kanatong nga tanan. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw, na nagunahuna ko kaganina pa unsay akong hisgutan karon. Okay. Sa di pa gyud nato ipadayon tong marathon nato nga topic mahitungod sa Sabbath. Nasa tay laing hisgutan kining mahitungod sa pagdala-dala ba og description o pagdala-dala anang pangalan nga anaa sulod sa Biblia. Unya maunay himuon na yung argumento, maunay himuon na yung pamatuod nga na kining among pundok mao gyud ni tinuod kay mabasa ang pangalan diha sa Biblia. Oh. Di ba na moingon nga kini amo kay mabasa Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Naa sa Biblia. Kanang inyo mga Romano Katoliko dili na mabasa sa Biblia, no? Ah, Iglesia Katolika Apostolika Romana, kana nga mga description di gyud ka makabasaan na og usa ka bersikulo sa Biblia. Pero kanang Church of Christ o Iglesia ni Cristo mabasa sa Biblia. Di ba? Dayon naapoy di lang nako pang hinganlan na kanang na hinumduman nako kinsa kaayo nagistorya ani. Okay. Ako lang i-general, no, kay di man pod kay sila ra ang sakop sa mga pundok, daghan man sila. Nya di po ko gusto ma-personal. Okay. Naapoy mo ingon nga dili Church of Christ, dili Roman Catholic Church kay mabasa sa Buhat 20:28, Iglesia sa Dios. 1 Pedro, 1 Corinto 1:1 og 1 Timoteo, no, 3:15 ug uban pa mga bersikulo nag-ingon nga, uy, Church of God man. Okay. Naa poy uban moingon nga piniling katawhan. Okay. Mo ni among pundok kay mabasa sulod sa Biblia ang ngalan mo na nga kami mo'y tinuod. Ang Iglesia Katolika, klaro yung dili tinuod kay Holy Catholic Apostolic Roman Church, wa gyud kay mabasa ana litra por litra sulod sa Biblia. Gawas lang atong paraphrase translation nga gigamit pod sa atong kauban nga si Brother Wendell Talibong dito sa taga Osamis nga nakig atubang og debate sa Bohol, no, sa atong mga higalang Iglesia ni Cristo. Oh. Okay, sa paraphrase translation god, pwede man, allowed man mo mo muhubad og kanang mga unsay unsay gipasabot, unsay meaning. Oh, ana ba? Pero sa literal translation, wala gyud tay mabasa kanang translation nga Roman Catholic Church o Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana o Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sa usa ka bersikulo di tang kabasa na. Gawas atong translation nga paraphrase nga gigamit pod sa atong kauban. Ya, nabito to yun ingon nga unsa may original ana sa Greek, ingon ana ba pagka-translate na natural dili. So mayong kag sa literal, wa gyud tay mabasa ana. Pero sa paraphrase nga translation na. Kay sa paraphrase translation good, allowed man ta mo butang og mga pulong nga og unsa nay pakahulugan ana. Unsa nay buot ipasabot ana sa atong panahon karon. Oh, kay kadtugong gahubad atong translation nga gibutang gyud ng Holy Catholic Apostolic Roman Church sa paraphrase translation, nganong gibutang to? Kay ang nahitabo gud sa iglesia nga gitukod ni Kristo, nahinganlan man ana nga nga description. O mo na nga gibutang o sama pananglit sa Grolier Encyclopedia, gibutang man dito nga kanang Church of God, gi-describe po na siya Catholic sa ato pa universal. Oh. Dayon nganong gibutangan dito Roman? Tungod kay ang Church of God good, nabutangan man siya description nga Roman sa Council of Trent niadtong 1546. Unya kanang apostolic pod, kana nga description na hatag po na sa simbahan niadtong Council of Nicaea 325 AD. Oh. So naanay historical evidence ngano nga ang Church of God na describe pod ana mga description. Mao na nga kadtong gahubad atong gigamit ni Brother Wendell, no, atong kauban sa panalipod sa pagtuo sa Osamis. Mao nang gigamit to niya kay ang debate gud pod, wala man mag-specify og translation nga kana ray gamiton. Ang ilang debate, pwede man mogamit bisan unsang hubad. So kay pwede mo gamit bisan unsang hubad, sa ato pa allowed ang paraphrasing translation. Di ba? Gawas kung gikasabutan sa debate nga ang gamiton nga translation ha, kana lang literal. Way labot ng dynamic ug paraphrasing. Wala man na, wala man dito sa gikasabutan sa debate. Muna nga wala masupak ang atong kauban nganong gikutlo to niya nga translation. Kay ang pangutana god sa Iglesia ni Cristo nga asa mabasa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Unya atong kauban naa man siya hubad nga ingon ato. No. Unya katupod nga hubad noon, nay duha ka edition ato. Katong una nga edition, usa ka edition nga gigamit pod sa INC, dili nimo mabasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero ang edition god atong nga translation, oh, nga hubad sa Biblia o gi, naa na may lain-laing edition. Ya, katong edition nga gibasa sa atong kauban kadto tong awahin na nga siguro ang nag-translate ato Katoliko pod niya kay mo man na iyang iyang pagtuo, mo man na iyang nasabtan nga ang Church of God na describe na nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo na nga sa iyang hubad nga paraphrasing, iyang gibutang to. Pero atong klarohon ha nga ngano man tong imo man ang gamiton nga wala man na nakabase sa literal translation. Mao lagi ang hubad lagi sa Bible nato, adunay dili usa lang ka klase na literal, na apoy dynamic og paraphrasing. Sa dynamic og paraphrasing, pwede ta mo mupuno og mga pulong nga unsa nay nasabtan ana sa atong panahon karon. Pres ba ang dictionary nato og unsay mga pakahulugan anang pulunga mag nga gigamit sa mga tao, idugang po na dito sa atong dictionary, di ba? Naay usa ka word nga og unsay meaning ana. Then unsa po'y meaning paana nga nadugang mo nang ibutang pud sa dictionary. Oh. Di ba? Nya ngano man guna nga ang Church of God gud nga tinuod na describe na siya nga Roman Catholic Church. Now, dili ka makabalo ana kung dili nimo tan-aw ng history. Kay ingon ani man guna, parehas gud ni Simon. Si Simon sa dihang wa pa siya tawga og Pedro, Simon ra gyud iyang description. Pero sa dihang gitawag na siya ni Kristo og sa Aramaic nga Kipa, nga sa ato pa Peter o Pedro, mao nang naila na pud siya nga Pedro. Nakuha ninyo nga punto? Oh. Dili ka makaingon nga si Simon kay gihinganlag Pedro, alahi-lahi si Simon og Pedro. Dili usara. Kay ang gihinganlan og Pedro mao ra man si Simon. Muhatag taglain pag yung example. Sa gatong si si Jacob, oh, si Jacob sa daang kasabutan, gihinganlan pud siya og Israel. Oh, kung ako malimot, o ako masayop. Si Jacob gihinganlag Israel. Na dili man ka makaingon nga lain-lain ang tao, doon nahimo ng duha ka lain-lain ang description, no. Ang gihinganlag Israel si Jacob ra man pod, so usa ra si Jacob ug Israel. Napay laing example. Si Saul. Oh. Dili tong Saul sa daang kasabutan ha, katong Saul sa New Testament nga nahimo yung apostol. Kinsa man? Si Pablo. Oh. Sa dihang wala pa siya tawga og Pablo, ang iya ra yung description o pangalan o katawagan kana ra yung Saul. Pero sa dihang gihinganlan na siya Paul o Pablo, di Pablo na pud siya, naila na pud siyang Pablo. Nya, mao man guna ang nahitabo anang Church of God o Church of Christ sulod sa Biblia. Nganong nabutangan siya description nga Holy Catholic Apostolic Roman Church. Now, dili gyud ka makahibaluan na kung dili ka motan-aw sa history og naunsa ng Iglesia ni Kristong tinuod, naunsa ng Church of God nga tinuod, sumala sa history. Nya kay matud pa sa wa ko malimot sa Job ba to? Job 8:8 sa kanang mayong ano, dili mayong balita Biblia kun dili katong Living Translation nga Biblia. Oh, kanang Tyndale. Oh. Sa Living Translation nga Biblia giingon diya sa Job 8:8 nga tan-awa o susiha o tan-awa ang kasaysayan o history. Oh, but pasabot ipasusi kuno ang history. Unya ang history dili man kanang naaras Biblia. Kay dili man gali na sulat tanan sa Biblia ang history. No, history ni Rizal, history atong Dark Ages. Pagkadagang history nga wala sa Biblia pero puros tinuod. Di ba? Mao man guna nga ang Church of God nga gihisgutan sa Biblia kung tan-aw na to sa history, na describe siya nga Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kanang kanang one dili naman na siya debatable kay mauyon man po siguro tanang nagtuon og Biblia nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia usara. Oh, kay pag-ingon niya ni Pedro, tukuron ko ang akong singular man, akong iglesia. So kanang description nga one dili na na debatable. But pasabot nga ang Church of God nga tinuod usara o one. Then kana pong pag-ingon nga holy, kana nga description pod holy man gyud ang iglesia kay ngano man ang gatukod holy o balaan si Kristo. So usa sa description sa matuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo balaan. Kay ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan. Then ang founder pod balaan. Oh. Then kana pong opisina o office sa mga teachers balaan po na kay tukod mo na ni Kristo ng katungdanan sa atong mga pari o mga obispo. Kay ang successor sa mga apostoles mao man ang mga obispo. So, kung balaan ang ilang katungdanan, so mo nang gitawag na itong Holy Father o ang atong simbahan mo na holy. Pero dili nabot pasabot nga kanang pagtawag og holy sa simbahan nag-refer na sa mga binuhatan sa mga sakop. Dili oy. Dili oy. Kay kung magisgot ag binuhatan sa mga sakop, adunay duha ka makita nato sulod sa simbahan, sagbot og trigo. Di ba? Kay dili mang tanang mga sakop sa simbahan nagmatinumanon o faithful. Di ba? So, kung magisgot ag binuhatan sa mga sakop sulod sa simbahan, na dili ta makaingon nga puros holy. Mo bitaw atong mga canonized saints. Oh, na, dili tanan canonized saints. Kay naa man gyud mga sakop nga dili maunungon sa mga teachings para mabalaan ta. Di ba? Pero nganong ang iglesia gi-describe siyang holy tungod kay ang founder holy. Unya ang mga sakop gitawag sa pagka-holy. Oh. Ya, para sa ano moingon nga nganong tawagon man ang leader sa simbahan og Santo Father o Santo Padre, Santo Papa? Buot ba ipasabot nga balaan gyud na siya? Nya kay naa may mga Santo Papa nga badlungon pod sa history ug kinabuhi, santo pod ito. Now, sa ato laging giingon nga ang balaan diha sa Santo Papa nga klaro nga di gyud ikalalis kanang iyang katungdanan. Ngano man, kay kanang iyang katungdanan mao man na ang katungdanan ni Pedro. Unya ang gatukod ana nga katungdanan si Kristo man katong pag-ingon niya ni Pedro, "Pedro, ihatag ko kana kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot, itugot." Gahom na sa pagka-leader. Di ba, mga igsoon? Dahil sa San Juan 21:15-17, ang trabaho ni Kristo sa pag-shepherd, no? Pagpangulo ba sa tibuok niyang katawhan ng iglesia, ang iyang gipatrabaho ana katong taliabot na siyang mosaka sa langit, ang iyang gi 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 sana gi-authorize ana kanang iyang katungdanan nga mahimong representative niya, iyang gipasabot si Pedro man. Di ba? Oh. So, si Kristo man gatukod anang katungdanan ni Pedro, mao nang balaan iyang katungdanan. Pero kung maghisgot atag binuhatan ni Pedro, lahi na po na. Di ba? Oh. Kay tanawon sa pod kung balaan magyud iyang binuhatan. Pero ang iyang katungdanan, sigurado gyud ang balaan. Pero sigurado ang katungdanan sa atong mga lidere sa katilingban o sa gobyerno, kung buot na hunaon, balaan man po na. Ngayon naman, kay tinugutan man na sa Diyos. Mo bitaw nga unta ang atong mga lider sa kagamhanan magbinutan. Kay balaan man na ilang katungdanan. Pero sa nakita nato, maura pod sa atong simbahan. Kay ang mga lider nato sa kagamhanan na apoy uban nagpabuyag, dili pod sila balaan diha. Pero kadtong mga lideri sa atong gobyerno nga nagmatinumanon silang katungdanan, mao to sila ang nakasubay gyud sa ilang katungdanan. So mao po na nga ang simbahan gi-describe siyang balaan tungod kay ang founder balaan. Unya ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan. Huh? Okay. So nganong gitawag pod siya og apostolic ang tinuod nga iglesia o tinuod nga iglesia sa Dios tungod kay ang unang mga sakop ani mga apostoles, Epeso 2:20. Epeso 2:20. So gi-describe siya sa Council of Nicaea 325 AD nga apostolic. Oh. Dayon napun-an ang iyang description og Roman sa Council of Trent 1546. Ngano man, kay ang simbahan god nakakita nga daghang mag-awat-awat anang description. Niadtong higayuna god sa panahon sa Council of Trent, naghunahon na ang mga obispo, uy, naa man pu'y mugamit anang description nga Catholic. Kay muuyon man pud sila nga pang-universal ang Church of Christ. Oh, naa pu'y mugamit anang word nga apostolic. Oh, gani katong na ako'y nakita nga video diha sa YouTube nga maayo kaayo nga SDA apologist, nalimot ko sa pangalan, defender sa Sabadista. Niuyon gali siya nga ang si, Sabadista kuno Catholic pod. Pero dili kuno Roman Catholic. Pero no, niuyon siya nga ang church o iglesia ang gitukod ni Kristo usa sa timailhan, usa sa kana bang description Catholic o universal. Pero mo na makaingon ko mga Sabadista di po day parehas og baruganan, no, kay napo ko higala nga Sabadista nga di po siya muuyon nga tawgon og Catholic ilang simbahan. Pero katong usa sa YouTube nga Sabadista nga akong nakita, muuyon man siya nga Catholic. Pero sa po na nato mga Katoliko nga usahay magkabahin-bahin po tanong kay personal na to mga interpretation mahimong magbangi po ta. So mga personal na to na, oh? Pero naa gyud tay official teaching nga dapat gyud nato sundon kanang gitudlo sa mga obispo. Okay, sila man gyud atong Supreme Court, atong final arbiter. Kung ang atong kagamhanang Pilipinas na ay Supreme Court nga final ang ilang sulti, ang ilang pahayag definitive, ang simbahan pod naa pod tay final arbiter. Ang final arbiter gyud kung maghisgot ng Biblia, mga igsuon, una mga apostoles. Oh. Nang gitawag na tug Supreme Court aning Biblia. Unsay bersikulo ang gibasihan? Mateo 18:18. Di ba? Og unsay mga husay diri? Di ba? Si Kristo gali gasulti ana. Wala siya moingon nga mo bypass ta sa simbahan. O siya moingon nga diri ra mo moduol nako kung maghisgot og mga desisyon. Adto mo sa simbahan o iglesia. Kay ang dili kuno maminaw sa iglesia isipong makasasala. O na? So, ang iglesia day, ang mga ministro diri sa Dios diri sa yuta, gihimong final arbiter sa Dios. Gihimong Supreme Court. Mao na nganong nga mo respeto gyud ko sa simbahan sa iyang official stand, kay naaman sa Biblia nga gitagaan siya og authority to bind and loose. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Klaro man ang Mateo 18:18. Mao nang it's a lie, usa ka bakak ang pagtulun-an nga si Kristo ra kuno'y tuhuan, dili ang iyang iglesia, dili ang iyang simbahan. Sayop na. Kay niingon si Kristo sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, sama rang naminaw nako, ang wala maminaw ninyo, wa pod minaw nako. So, protocol. Ang pagtuo nato ni Kristo, mao na ang atong pagtuo sa iyang simbahan, kay ga-authorize man siya sa iyang simbahan sa pagpanudlo. Di ba? Oh. Unya, mga igsoon, ngano nga ang Church of God o Church of Christ, gibutangan magyug mga description sa simbahan. Tagna man na, naman na sa Jeremias 31:21. Di ba kanang giingon diha nga butangig mga ilhanan o description ang dalan. Nya ang dalan, kinsa man ang dalan sa atong pagtuo? Si Jesus Christ. Unya ang simbahan iya mang lawas, so dalan pod ang simbahan. Unya giingon butangan kunog description, butangag mga palatandaan kun baga sa Tagalog. Na kanus-a man na natuman ang iyang tibuok yun nga pagkatuman. Sa First Vatican Council, katong giasimbol ng Holy Catholic Apostolic Roman Church sa First Vatican Council 1870. Oh, giasimbol lang description nga gi kana bang giusa. Kay katong usa naa man na sa Biblia. 1. Kanang holy na po na sa Biblia, 1 Corinto 14:33. Kanang apostolic ang gibasihan ana Episo 2:20. Then kanang Roman pod, nganong gibutangan sa description nga Roman, kay daghan lagi mag-awat-awat pud anang Catholic ug Apostolic. Kanang Roman gibutang na siya nga description, but pasabot ang sentro sa matud nga iglesia Roma na. Ang iyang pamamahala nagsukad na sa Roma. Niya tagna sa Biblia gipasabot na nasa Buhat 2:39, layo nga dapit, layo kuno na sa Jerusalem. Then Buhat 20, 22:21 ba to? 22:21 nga ang mga tao kuno anang lugar, mga kahintil, mga hintil sa to pa, dili mga Hudeo. Nya maklaro na to nga ang Roma lugar na sa mga hintil, di ba? Unya sa 23:11 sa Buhat, giklaro gyud ni Kristo nga Roma iyang gipasabot na sa, okay, mao na Buhat 23:11, katong giingnan niya si Pablo, "Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma." So gi-implied, gipasabot ni Kristo nga Roma ang balhinan sa sentro, kay ang Roma giparallel sa Jerusalem, diin didto nagsugod ang simbahan. Di ba? Only Rome ang giparallel sa Jerusalem. Buhat 23:11. But pasabot, gipasabot sa Ginoo nga Roma ang balhinan sa sentro. Natuman gyud sa Roma. Roma 1:6, 8, ana ko'y panahon pag-explain. Oo. Mao na nga kay Roma naman ang nahimong sentro, kay nagmabungahon man po diha, no? By the way, na ako'y topic nga detalye ani mahitungod aning iyang mga description na. Ngano nga na Roman ug nganong kinahanglan mo tuo ta og mga council sa iglesia? Kay ang council sa iglesia aprobado sa langit. Mateo 18:18. Parehas atong Council of Jerusalem, ang ilang giusab dito approve sa langit. Di ba? Na may giusab ang Council of Jerusalem. Dayon, kung doon na po giusab ang mga bag-ong council na to, approve po na sa langit. Agi anang binding and loosing, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Wa naman ko igong panahon, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Chismis sa tikuwan! Pulo nga humot pero kasunis nga baho? Baho? Panglakaw nga gidowny pero ang pangbalay stinky? Baho? Ikaw ba ni? Ako? Magbangong buhay na ka. Ayaw nagchinusi. Tanan ni Downy! Downy kontra kulob. Deserve sa tibuok labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala na baho. Magbangong buhay na! I-Downy kontra kulob ang tibuok labada! Petron Revex Fully Synthetic Diesel Engine Oil has dynamic cleaning technology, maximum cleaning power to unlock maximum engine performance.